Padayon karong naghatod og kadaot sa extreme northern ug ubang parte sa northern ug central Luzon ang Super Typhoon Nando. Samtang pipila ka lugar sa Mindanao ang ulanon, epekto sa habagat. Nakataas karon ang signal number 5 sa Babuyan Islands, signal number 4 sa southern portion sa Batanes, northern portion sa mainland Cagayan ug northern portion sa Ilocos Norte. Signal number 3 sa nabiling parte sa Batanes, central portion sa mainland Cagayan, northern ug central portion sa Apayao ug hasta ang nabiling parte sa Ilocos Norte. Paglabay sa bagyong Nando sa extreme northern Luzon, posible kini mogawa sa par-ugma sa buntag. Padayong ginabira o ginapakusog sa super bagyo ang habagat nga magpaulan sa ubang parte sa nasod. Sa Mindanao, base sa datos sa Metro Weather, makasinati og mga pag-ulan ang Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga ug Socsargen. Kusog nga ulan ang masinati sa ubang probinsya. Hinungdan nga angay mangandam sa posibleng baha ug landslide.